kamayan. Nah, Kapit na kulo. Bisa na yung mag-web kaya wala pang kamuingon. ang orang dia pun ni. Ano sapon? Ipon. Nagso. Hi guys, good morning everyone. Ako na po ni si Terverse karong adlaw, October 28, 2021. Hala. Hapit na kuan, November. Kalag-kalag na pod. Kuan na guys gapon, kuan nila tatay anniversary. Nagpasalamat ko sa Ginoo sa isang gihatag ng Garcia. Diyan nila pa po gabi kaya nagkatapok lagi may nag-alawaras sa pod ang mga igsuon. Bibul ka pa may gabi ay waros. Magpasalamat sa kus Ginoo. Kay karon maka-celebrate na mi og kanang na mga anniversary nga na. So una lagi kadtong naiwa pa mi na vlogger. Kanang mga anniversary murag wa ra dyan na namo. Amo ra dyan ibali wala. Pero karon salamat kus Ginoo kay maka-celebrate na pud mi ginagmay pud ba. Pahiningag lagi na ng ilang og nanay tatay kami dyan lagi. Diyan mo lagi to gabi, nagkabibo na sa kusina. Ang bibuhala na sa kusina, aliwaras sa gagkazo. Nagkasalinggubot na. At si Prome ka naghiwa-hiwa, masisang kuha lagi, pansitanan. Ako may isang assistant, sugo-sugo ng pahugas sa mga karot, sa labitong uban, repolyo, unza. Tamang-tamang alipag ko, ginagma lagi arong, diya, puspusan. Unza. Tingan ako kaya na may kiusig sa iro. Kagabi. Ninginas manong pool, barang mananghilin nga. Oy! Di nangita ni Florome. Wala pag kaya di nga nangita ko ng Florome. Ah. Unsa? Pagkatataod na. Yun na po, tiri na ko no. Tumuto. Pagawas para kay agahaw naman dahil kuha nagyang manliligaw ng ari man di ay. Dama to gabi, mo tayo mong unang pagkita. Uwapod gamay. Nasilimbol po, uwapod to kaya pa itong kisugsug. Bawag mabalik ako baka ito, ni man siya karon nga. Mabalik lagi ko no. Huwag din na mabalik, aw. Wa taday mahimo. Ni nga nagkung nga sa ng imo, gugma na dyan na. Gugma na mo kurog isa. At nga nagkugabi kay adunuhan ako kwarta. Gabi katong hapit na siya mauli, nagmuli na kurog siya kay mabayahe palagi at antikira. Pag magpanihapon, inga na siya nga koan. Muli na ko kay ladyo pa kurog ilang biyahin sa. Insa nga. Karang na paralis ibong birthday. Palit og baktin. Ning ko wala. Buang na gadsid ning ko. Ara gid nang pamalibad kay di ko mo dawat og nga na gadsid. Ang kwarta-kwarta. Kay amrag lainon. Ang giabri ha kitang bursa sa isang mak sak-sak tong kwarta. Bawa pa tong kwarta ma. Nilibo man. Bawa ning taga mo tag kwarta. Papalit na naman ko ng baktin. Di sa pagkuingan og kuan ba magdali po og winzo. Wa pa man hilang pud mi nagkauyab. Ing ko nga mag-ila sa kita. Dani sa gabi nga balik ko no. Mag-ila sa gazid uno man importante lagi kasanabot. Kay hindi mo kasanabot na. Gubot pas lukot, lagpot og mga kaliro sa diha mga kaha. Sa mga namisita na si Zaray. Kanang nay kuyawon kay magdagbo ako chocolate. Kaya sa una dun, katong na mga misita na magdagbuan. Tanduay, yun mag-inom na hinuon. Hindi ko grahag nga na. Magdag tanduay. Kalimwil, okay kadyo. Kaya buwak, garahaba ko buwak ng susimhot. Para makugkuan, budjog. Susimhot o buwak. Nagkaratanin ko gabi lagi. O kung magdahom nga, mawaray siya kay. Agad sang giingon, kung aman siya mauli ko no, 20 city. Diyan mawaray ko no siya. 28, tidak karo pang adlaw 28 pa isang iari mo kung naggenak po nga na abang nila manin jo kung sa dani mahitabo og magsalabot ba mi og di ba unsa og ato ba ni simbahan na pa mo paso kuni yung mapukunin jo nga kanang nay wa man pud na gi-close agang kasing-kasing para sa mga laki kay o lagi kay bawo na bitamo sa mga naaging mga kauyaban nga gipahuhilak ra ko. Kato sila, maadyo raman dahil una, unza, pagkarugo dyan na, salikwa na palay ko kay,
Kuha lagi karang nainalay ko ipato lagi in taon. Karugasan kay na discourage naman. Mo lagi salikway na ko. Unsa? Karawan ni karon. Og karang nay. Di wa din slim well. Madiscourage na lagi nga. Kuha man ko mukirig babasig. Matla nga mag-uban mi. Dictate kintahe nga na. Hindi mukirig ko kalit. Basig mahadlok ba nga na. Ginaoral nga pinansayod sa tanan og kanang nay. Ansay ang kahinatnan dani lagi. Ginaoral na sayod. Sa hapang tanaw ni Ilimwil kay kuambot siya butan. Gikilig ko kog Balaguan Port. Balaguan Port tapod. Kanang nay mag-ila palagi mi. Wa pa may mag-uyab ni Ilimwil. Abang ila man ninjo. Kung warik ba karong adlaw kay inga man siya gabi nga mabalik kuno kay ningabot siya gabi kay kuan naman murag alas 7 na to kapin. Unsa igor siya na ni hapon nag-isura pa may gamay. Unsa ni uli na. Unsa ni siya nga mabalik ra kuno siya karong adlaw. Unsa abang ila man ninyo umubalik pa ba? Kani magmubalik lagi kay mamisita pa. Kay nabitin to siya gabi. Wambuwa man po ko ingang dali. Na may naingan nga. Minji na kung dito katiguang na. Yung po na asakto. Doon na importante. Mong sinabot. Kay. Mabuti minji raman lang yung jagwar ka sinabot na. Ang lagpad lang ng mga kaldero. Sa parang bandiha. Mga kaha. Mga plato. Lagpad. Kaya di ba magsinabot. Minji kalit. Importante dyan magkasinabot. Unja. Di ko pasakitan. Di po ko pamili o gwapo. Bahala ko nag o anak, sagan sa manang naong diha, basta kay buutan, higugmaan ko, nja, di lagi pasakitan kay wala man mo sang kaagis, gugma lagi nga naghuhilak ra lagi ko sa mga niaging mga kauyaban, kay yasa po na mong gwapo, nga aga ng gwapo, mahimurang gapo ng kalabira, di basihan ng itsura sa tao, kay sa una lagi po, ako, pilihan pa ko gwapo lagi, unja karaw nakapili nung kog gwapo unja gisiin nung pagbrief bahala lagi di gwapo basta kay buutan di ko sumbagen unja di pud sugaro kay di ko jiganan ng sugaro pengtan ka sugaro nang manugal nga na high blood gid sugaro na aja ma puspusan din nag unja maro to guys abang ila man jug among kabanata ni Ilimwil sumabong arang update lagi po no kanang nay makauyab no kay buon raw na magila-ila sa man ni karon sa mao to ang importante din magkasalabot ning duha ana para way bikil. A few moments later. Abot na humana pa dito ano naman trabaho na anda nagdagbag pasalubong donut, Dunkin donut pasalubong ng bayan. Ha? O tuturuan ka tuturan eh. Kaya sama guys, kuhaan ba? Parisan ba may? Ay. Parisan ba di? Di? Parisan di? Kapilan. Mahal kuas Manila ano butong? Mahal lagi 30. 30 ag butong sa Manila lagi jadi na presko man dun ni. No. Guys, kan nagbubutong guys. Mahal ito Manila, butong. Lamig ito. Presko. Lamig ba nini mo? Lami pa kuno nahag butong. Grabe. Nahamis sa gagang naong. Para po kabantay. Pero sa gol. Kami, bantangan mo doon Pagdaw. Nahamis kaya naintan man no, sa Magawan. Magtungit-ngit, pagtanong. Ne? Hamis gapon. Hindi mo? Hamis. Eh, Hamis ba? maat. Maut. Lapo ko sun. Ba, kuha na tang biyahan na ha, gubing. Telok ni mo wa? Telok? Nga ni kahalong na. Ah, murang yapon ni. Kaya sapun. Tagtungipon.
Dawa ka rito ka bang ulit tao pa di pa kuang mayor. Madaghan. Nangihatag. Sure. Sa kusara. Kusa ko lang. Hatag. Sa kusara mo ganahan. Kami daghan hatag di man yapon kuan. Kita gari kag baji pod. Daghan hatag mo. Ha? Daghan yung pangatag nila. Kita gari kag baji daghan. Adi yung daghan. Pila ka pod? Naihatag ba? Labo sa. Wa gud kini. Imo ka mo ang. Anza. Wa sa kamo angay. Ngano mang wapod mo angay? Pili siguro pag baji. Gana siguro pag kanang hampuong. Wa gang. Hatag Ginoo. Hatag sa Ginoo sakto dad. Very good. Bilib sa karon mga punga ba? Katong ibangado nga kayo mo tulong di. Tagaan di daglain. Sakto sa karon. Ang Ginoo man di magbuatan na. Sabi ko ba na isa inyo mo di aminda. Ay inyo pagkulit ko mamanya. Oh, pagkadugayan kay tanaw vlog. Murag maminsa na. Katulong ko kamay yan. Na. Kapit na ko no. Dito na yung mag-web kaya pang kamuyon. Ayun. Yor! Halika ta kuskuso ni Yor! Panitan magkani mo Yor! Ay, besin. Palit ang manok yor. Asa ka ibang dana mo yor? Balik krujak manok Yor! Ugma. Sana all driver! Tanaw. Kubatilim. Maado ba na mo kuskusim? Bado, kuskus degong. Mo taga bukid. Palingat na. Nagrapa ka sa liko. Huwag mo na ka sa ang spaghetti. Ha? Nina. Darag. Kalatog kang arang ko ana. Gabut-but dia. Boto lagi. Tadawa kang ramay na ha. Ikaw magkuskus. Huwag magsaliko. Katuntang saliko. Ang tutoy. Kago ay salikuha. Pura di spaghetti. Shout out sa mga viewers. Isa. Shout out sa mga viewers. Yung slim hole. Paano pa ng bataga si magpupasiplat? Balik lamaw. Si magpupasiplat. Signat. Ikaw siguro. Ikaw si Yor! Di ay pabok niyo. Mag-vlog ko na rin. Sige magpupasiplat. Ha? Kalabo kayo may lasa. Tara, nalakaw na hino. Karang leod na. Muli nito na atikira ron. ikuan to. Salad. Tara, kung isa kay na yung mga daga-daga sa kuan. Karang na kundins. Sakit lagi ni Way Uyab. Ang Uyab good mo? Ta? Araw ko niyor. Agad ko sa mananong. Mato ko mis lagkaw kape. Kaya mapabuko na res limwell. Tara, ubanta. Nay, mato ko namin nay. Lapog na iyor de. Mga sadar lang mata para may lapog. Hala, ito tina. Di mo katawhan ng. Nay, masih makalit ta nay. Guys, kasi soroy na kulis siya guys. Nakabuhi na. Wa ba kayo nanangit? Ano yung taga-antikira? Ngita. Man. Ano pa may manok today luto po ano no? Ha? Araw initin na tunda dai. Manok. Ito. Pero ko manihapon. Latusan sa pagariron. Bitaw sa sumagali. Sige, nagkamo ng tanan halos ninan ko dito harang tambukan ako. Aga ba gara mo ganit tambok? Tao mangga pero runggut mo na pagka. Aga ba gara ni tambok? Di man ko nga ni pagdarak ko. Kabuto na mangga. Benjo ayor, magayor. Ha? Way mang. Emang hapit ah. Mau rebut ko tengok sana ka anger no.